kapulisan adunay suspect sa pagsunod sa naugdaw nga sakyanan nga adunay sulod nga duha ka lawas sa tao didto sa Danao. Dakbayan sa Sugbo, wala na manginahanglan og permit kung anhira sa dakbayan magsulusit matod sa DSWD. Budget sa Kapitolyo alang sa sunod tuig mikunhog og kapin sa 1 ka bilyon ka pesos. Kahinay sa koleksyon karong tuiga ang hinungdan. Mga lungsod sa Palo ug Tanawan Leyte mao ang giplanuhan sa mayor nga i-adapt human maigo sa bagyong Yolanda. Ang duha ka mga lungsod iyang iduso sa konseho aron pilian. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa bantang mga dapit nga maabot ning atong tulamanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatid namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. DSWD dili mo require og permit sa piso-piso campaign sa dakbayan sa Sugbo alang sa pagtukod og balik sa City Hospital nga naguba sa Linog. Sa kadaghan sa mga nag-solicit og hinabang karong panahona, way bisan usa nga milukat og permit gikan sa ilang buhatan sumala sa gimando sa balaod. Jinky Barrio, Sugin Limi. So the mayor himself can issue a permit for this piece-to-piece. Gipaybaw sa Department of Social Welfare and Development Regional Office 7 nga wa na manginahanglan og permit gikan sa ilang buhatan ang piso-piso campaign sa City Hall basta sud lang sa siyudad sa Sugbo himuon ang pag-solicit og mga donation. Matud ni Lea Quintana, Regional Information Officer sa DSWD, gikinahanglan ang permit kun ang ilang solicitation moabot gawas sa dakbayan sa Sugbo. The local government unit doesn't need to ask permission from the SWD because they themselves can make the resolutions or ordinance regarding this campaign. So there's no need for the SWD or for them to ask permission from the Department of Social Welfare and Development. Apan gikinahanglang mulukat og permit ang mga non-government organizations nga mosolicit og mga hinabang. Matud ni Quintana, gikinahanglan kini nga makig-alayon sa ilang buhatan. So they are already oriented. So in fact, the organizations that are registered in the Department of Social Welfare and Development, kaya naman tayong registration sa mga NGOs. So those are registered, mag-seek goodness na og permission from the department. Sa kadaghan nga nag-solicit og hinabang alang sa mga biktima sa bagyo ug linog, way bisan usa nga milukat og permit sa ilang buhatan sumala sa gimando sa balaod. Jinky Barrio, News 5. Gitahasan ang Vice Mayor sa dakbayan sa Sugbo sa pakigistorya sa buhatan sa Deputy Ombudsman for the Visayas bahin sa piso-piso campaign sa Cebu City Government. Buot ni Mayor Michael Rama nga magkaistorya ang dakbayan sa Sugbo ug ang Visayas Ombudsman kabahin sa isyu sa pagpanawat og donation sa siyudad alang sa pagtukod og balik sa City Hospital nga naguba sa Linog. Unang gipadayag sa Deputy Ombudsman for the Visayas Pilahio Apostol nga nanginahanglan og permit ang siyudad gikan sa DSWD. Iyang gitumbok ang balaod nga nag-require sa permit niadtong mangayo og hinabang. Well, I have seen the element where they're just a matter of bringing minds together. As far as I'm concerned, it's not at length have this because the intention is pure, the mind is clear. We need a hospital and it should be a people's hospital. Mo bisita si Governor Junjun Davide og mga adlaw sa amihanang bahin sa Sugbo, ilabi na ang mga lugar sa isla sa Bantayan alang sa usa ka ceremonial planting sa mga lagutmon. Dili sama sa mga dapit sa Northern Cebu, madugay pa ang pagbalik sa sugang dagitabdon sa isla sa Bantayan. King Perez, Sugin Limi. Nakadawat og taho si Governor Junjun Davide gikan sa Cebu Electric Cooperative 2 kon Sebeco 2 nga dunay kuryente ang mga dapit sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo human na siya sa bagyong Yolanda.
Ang mga bukirang bahin na lang ang wa pay kuryente. Lakip sa magpabiling way sugang dagitabnon ang tulo ka mga lungsod sa Bantayan Island atol sa Pasko. Kay matud pa sa Banelco nga sud pa sa tulo ka buwan mahibalik ang supply sa kuryente sa maong isla. Whether doon ay suga o Christmas will be celebrated. Padayon sad nga nakigsabot ang gobernador sa mga foreign donors alang sa paghatag og mga construction materials aron mapabarog na og balik ang mga nagubang panimay. Sa pagkutlo ning balita, wa pay napagawas nga pondo ang Kapitolyo alang sa maong katuyuan. There are funds available, and of course we will also request the national government to help us in this regard. King Perez, News 5. Isa ang nasod sa South Africa ang nipadangat dayon sa ilang tabang alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Human ang duha ka semana na mauli na kaganina ang duha ka South African humanitarian team. Ryan Sorote, Sugin Limi. Still look down there. I mean, it's just Pinagi sa mga taho sa international media, di nakita sa ubang nasod ang panginahanglan sa Pilipinas tungod sa grabing kadaot nga gibili ni bagyong Yolanda. Usa ang nasod sa South Africa ang daling ni padanat sa ilang tabang. Matod sa South African ambassador nga doon sa ilang dugan ang Pilipinas. O kini miingon nga igura nilang gibawsan ang kaayo sa Pilipinas diyan sila mo'y nanginahanglan kaniadto. That was solidarity on the part of the Philippines. They didn't have to. They could have just done business with South Africa then, when everybody else was doing things. So we showed us solidarity then. And you can imagine, it means the two societies have similar backgrounds, similar needs, and similar aspirations for its people. Nasayran nga nagpadaog duha ka grupo ang South African government aron mutabang sa mga apektadong lugar sa Eastern Visayas. Na mauli na ang grupo sa ilang nasod ganyan udto human sa duha ka semana nga relief og medical missions. And when we sent the group, it was to make a difference, so that you can, when you think of your friends, you consider South Africa your friend in need and in need. Because we have never done that before with Philippines. Ang mga kadagkuan sa Armed Forces of the Philippines mitunod og plaque of appreciation sa duha ka South African humanitarian team isipasalamat sa ilang natabang. Kapin sa 10 million pesos nga relief goods ang nahatag sa South Africa sa Pilipinas. Ryan Sorote, News 5. Taas ang voter turnout sa special barangay election sa Bohol. Bisan og wala mapatuman ang gihanay nga security plan, nagpabiling gyapon nga hapsay ang eleksyon. Chinky Bargio, Sugin Limi. Daghan ang namutara sa special barangay elections sa Bohol, bisan og natayog ang maong lalawigan sa kusog nga linog ni adtong miaging buwan. Si Manang Telesfora nga hangtod karon anaa pa sa tent nagpuyo, miasoy nga wa pagid sila makabangon sa nasinati nga katalagman apan di kini babag nga di siya makabutar. Ulba lang gihapon kay doon na pa rin siging magdagook sa ilawom sa yuta. Nya mga duol mi buwan din sa plaza sa eskwelahan ng Bakwit. Pinaagi sa tawag sa telepono gitaybaw sa COMELEC Regional Director nga bisan sa nasinati nga linog, mas taas karon ang voters turnout nga miabot og 78.3%. Naproklamar na sab ang tanang midaog nga barangay officials kagahapon. Despite of the calamity, despite of the Yolanda, despite of the October 15th earthquake, you can see how democracy works in Bohol. Giklaro sab sa COMELEC nga ang kapin 300 ka mga pulis nga gikan sa Dumaguete City wa makatunga kay way ikaplete padung sa Bohol. Samtang ang mga pulis nga migamit sa ilang kaugalingon nga kwarta aron mo'y ipliti pabalik sa Cebu, ulian sa provincial government sa Bohol. Provincial government of Bohol would actually be responsibility of paying or reimbursing the expenses for transportation of the PNP members who serve in Bohol election. Matud ni Lambino nga bisan og wala mapatuman ang plano nga pagbutang og duha ka pulis matag presinto, malinaw ug hapsay ang pagpahigayon sa piniliay. Wa pa sa makadawat ang ilang buhatan og formal nga reklamo batok sa mayor sa lungsod sa Luway kinsa gireklamo nga nang haras sa usa ka barangay kapitan sud sa presinto sa mga botante. Jinky Bargio.
News 5. Ipaubo sa pre-charge evaluation kadtong mga pulis nga way tarong nga rason sa ilang wa pagtuman sa order nga muadto sa Bohol alang sa special barangay elections. Juliet Haynar, Sugin Limi. Welcome back to Cebu City. So, galing kayo ng Bohol? Giklaro sa hepe sa Cebu City Police Office nga 22 sa iyang mga sakop ang wa mi report sa special barangay elections didto sa Bohol. Ganihang buntag, gihimo sa CCPO ang head count aron masuta kung kinsa katong wa moadto sa maong lalawigan. 250 ka pulis gikan sa CCPO ang gipada sa Bohol. Apan mato ni Police Senior Superintendent Noli Romana nga sa 22 ka pulis wa kini magikan sa iyang buhatan kay ang tulo niini gikan sa Negros. 7 sab ka mga pulis gikan sa CCPO ang wa pa mi report og balik sa ilang buhatan. Manabas na humambol doon sa Bohol, naiwan ang barko. So, which means ang absent ngayon is 7 plus yung iba kasi naka-DS sa region. So, at least daron pa rin ang standing order at lahat naman ito kahit sabihin natin humabol sila or what, pag-explain pa rin sila. Ang wa manunga sa special election sa Bohol, pa-explica ron sa hepe sa CCPO o kundi kini makahatag og igong rason, ipaubos kini sa pre-charge evaluation. It starts with the 8, all starts with explain mo na. And then we find the explanation not meritorious, kasunod na yung pre-charge. So pre-charge that will determine kung there is preponderance of evidence na guilty siya or mas mabigat, kumbaga mabigat yung there's reason to believe na guilty siya. So tuloy-tuloy na sa summary hearing. Gipahibaw sa Birumana nga dako karong challenge nila ang resulta sa Yolanda kay posible unyang adunay mga bakwit nga mobuhat og krimen aron masuportahan ang ilang pamilya. Dugang ni Romana nga makig-alayon sila sa ubang organisasyon nga mahimong makatabang kanila. It starts with the 8, all starts with explain mo na. And then we find the explanation not meritorious, kasunod na yung pre-charge. So pre-charge that will determine kung there is preponderance of evidence na guilty siya.